Tungod sa kasamtangang kahimtang karon nga gisagubang sa nasod, nagpakanahog og kasuguan si Governor Bambi Imano nga otomatikong i-renew sa trabaho ang mga job orders of casual employee sa 8 ka Misamis Oriental Provincial Hospital. Kini ang gipahibalo ni Provincial Health Officer of Task Force for COVID-19 Chief Dr. Jerry Kalingasan atul sa sinimunang virtual flag raising ceremony sa Kapitolyo. Mato ni Dr. Kalingasan, pinaagi sa Memorandum Order GYVBA number 2020-524, automatic rehired na ang job orders of casual employees sa 8 katambalanan sugod Hulyo 1, 2020. Gikalipay kini ni Dr. Kalingasan hilib na dili tiaw ang tambalanan nga mawad-an sa health workers nga nagsilbing frontliners karon batok sa coronavirus disease 2019. Nahimo usab sila nga isa sa hinungdan kung nganong nagpabiling zero confirmed case sa COVID-19 ang Misamis Oriental hangtod karon. Ako si Lambo Ethel Ipanag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.